Magpatuman og hugot nga seguridad ang Philippine National Police sa posibleng Lihok-Protesta karong Marso 11, 2026 o sa katuig sukad nga gi-aresto o gidala si former President Rodrigo Duterte sa International Criminal Court sa The Hague, Netherlands. Matod ni PNP Chief General Jose Melencio Nartates Jr., nakamonitor ang PNP sa pipila ka mga post nga nanawagan alang sa usa ka dakong motorcade rally. Sa report, ang planong ruta moagi sa EDSA ug muhuman sa Villamor Air Base isip handumanan sa unang anibersaryo sa pagdala sa kanhing presidente sa international custody aron natubangon ang mga kasong adunay kalabutan sa crimes against humanity. Kalabot ni ini gimanduan na usab ni Nartates ang kapulisan nga dugangan ang deployment sa maong lugar ingon man sa Davao City nga mao ang balwarte sa kanhing presidente. Samtang gipahinumduman ni Nartates ang hugot nga pagpatuman sa maximum tolerance ug paglihok subay sa balaod sa mga PNP personnel. Alang sab sa magprotesta, angay nga ipatigbabaw ang disiplina ug sundon ang guidelines sa otoridad aron malikayan ang kagubot.